Halos libo ka magbanay ang nawad-an og panimalay tungod sa dakong sunog nga miulbo sa Barangay 21-C Davao City niadtong Sabado. Atong sero ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sir, ang kapinlibong apektado nga pamilya nagtener gihapon karon sa mga evacuation center kinsa nang ginahanglan paghihapon og mga hinabang. Sa video makita ang baga ug itom nga aso gikan sa mga nagasunog nga kabalayan sa Purok 8A, Barangay 21C Boulevard sa Davao City, pasado alauna sa hapon niadtong Sabado. Ang mga residente sa lugar nangalisang paspas pa yun mekanit ang kalayo tungod gama sa light material sa mga balay ug mitabok na sa Barangay 22C. Uy, Ginoo ko, doon na kay Samoa. Makita ug madungog ang pagpiti-piti sa mga kable sa kuryente. Sa drone shot, makita ang kalapad sa nalukop sa sunog. Pinaspasayusab ang pagpakgang sa mga bombero sa kalayo. Tungod sa kadako sa sunog, miabot na kini sa Task Force Alpha. Buot pasabot, tanang fire truck sa syudad ang kinahanglan na madispatch. Naglisulog-sulod ang mga fire truck sa lugar tungod sa kapiot sa dalan. Busa ang mga residente mitabang na sa pagplastar sa fire hose. Naaksidente pagyod ang fire truck gikan sa Sasa Fire Station dihang padulong mo responde sa sunog human mawad-an og kontrol. Hinuon luwas ang mga bombero nga sakay niini. Ingon ani kalapad ang danyo sa sunog ni adtong Sabado, wala na tay makita nga mga nakabarog nga mga balay ug ang nabili na lang pulos mga poste. Sumala sa Davao City Fire District nga mukabat sa 1,200 ka mga balay ang naugdaw sa sunog. Nga prior sa incident, adunay mga bata nga nakita dito sa ubos sa balay ni Sir Tenrique Galantalaw nga nagsunog og kaning mga wire og kini ato ang ginakandakan og follow up aron niya mabalidate dato ni siyang information nga mao'y posibleng hinungdan sa katong insidente nga sunog dito sa Barangay 21C. Alas 5:30 sa hapon parehadong Sabado dihang nadeklarang fire out. Kapin 9 million pesos ang danyo sa insidente. Ang mga residente igo na lang sa pagpanguha ug pagpangolekta sa mga bakal, sin ug man pang mabaligya. Si Gilbert igo na lang sa pagtan-aw sa naugdaw nga balay nga mao'y gipuy-an niya og 32 ka tuig. Majority sa among gamit wala gyud mi nakuha kay kalit kay nahitabong sunog man. Dinhi sa evacuation area sa gym sa Barangay 21C, nagdasok ang mga apektadong residente. Ang mga nasunugan dinhi na nagdasok sa gym dinhi sa 21C. Ang pipila kanila dinhi na sa modular tents nagtenerang uban. Walay modular tents so diha na lang sila magbanig sa salog. So dinhi ang ilang modular tents 2 by 3 meters lang ang gidakon. Unya ang masulod dapat daw dinhi tig 5 ka mga pamilya. So inyo ha makita dinhi sulod ko ha. Good morning. So, dinhi makita ninyo unsa kapait magdasok ang 5 ka pamilya sa 2 by 3 meters nga modular tents. Ang pamilya ni Christine wa nay kapuy-an human masunugan. Pait kay ma'am oy, labi na sa sa CR, pagligo, munay pinakaano na kay sa kadagan niya. Wala pag-iagas usahay ang tubig dito. SAR, sa mga buot pang mag-donate, pwede niyo na i-drop sa mga drop-off points. Pwede diha sa Rizal Park, kilid ng Davao City Hall. Pwede usab sa Task Force Davao Headquarters sa Santa Ana Wharf. Dinhigyapon sa Dakbayan sa Davao. 7 a.m. to 7 p.m. sila abling mudawat sa inyong mga donations. Samtang karong hapon, sir, nag-courtesy call si DSWD Secretary Rex Gatchalian kang Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa usa ka event center sa Dakbayan. Naisgutan sa duha ang nahitamong sunog sa Barangay 21C ug 22C diadtong Sabado nga miapekto sa kapinlibo ka banay. Personal usab nila nga giadtuan ang mga nasunugan ug personal nga gitunol ang hinabang. Gawa sa pasiunang tabang nga gihatag sa LGU, bihatag na usab og assistance ang DSWD sa mga nasunugan nga mokabat sa kapin 5.5 million pesos. Sara. Okay, dagang salamat Jandy Esteban.